Day, Go to. Astilapan. Ngano mamuga ka magtubig? Oh my goodness. Unsa day ka? Himo na gini nako imong gusto nga imo kong pa kuano sa gym. Ngano mamugok kag tubig? Sig wa ka mahadlok kani akong abs. Ha? Unsa day ka? Gusto kag patilawon ti kani akong abs? Ha? Kita ka na akong abs? You look absolutely fantastic. Fantastic. Karon pa kami og fantastic nga imo na kong isabligag tubig. Ang imong gusto ako nang gituman. Nya ron pag fantastic fantastic sa sad ka. Labayon dakdakan tingnan akong kuanon. Dakdakan tingnan akong barbell ron. You look amazing. Amazing. Karon kami ngong amazing ha. Imo na kong gibughag tubig ha. Sige lang gikas kuha ba. Galagot akong maayo si muha ba. Hang ra ba kay ni akong mata ha kay gipaningot ako diri gid nya imo na pud kong bughag tubig. Sige lang gahap. Keep it up. Keep it up. You look great. You look a great, ha? Kumala ko mo buwak-buwang ang tubig, ha? Hawa diri, di ka mo hawa. Hawa diri. Galagot ko mayo nimo, hawa diri, hawa diri. Hawa.